One TV Patrol. Driver og sakay luwas human mahulog sa spillway sa lungsod sa Clarin. Duha ka lalaki ang nalambigit sa usa ka aksidente human mahulog ang ilang gisakyan ang motorsiklo sa spillway sa barangay Malibangkaw, lungsod sa Clarin. Ang mga biktima giilang nga sila si Jeter Rusi, 47 anyos, ang driver og Joseph Lugcuban, 34 anyos, managsamang mulupyo sa barangay Guba, lungsod sa Clarin. Base sa investigasyon, nagbiyahe ang duha ka sakay sa motorsiklo nga gimaneho ni Jeter samtang si Joseph ang iyang angkas. Sa ilang pag-abot sa spillway, misulay sila pagtabok human nakita nga nakalusot na ang ubang sakyanan. Apan sa ilang pag-abante, kalit lang natumba ang motorsiklo o nahulog silang duha sa tubig. Ang angkas nga si Joseph dali nga nakalingkawas o nakalangoy paingon sa luwas nga dapit. Samtang ang driver nga si Jeter wala dayon makita na hinungdan sa pag-alarma sa mga nakasaksi. Tungod niini, may arangkada dayon ang rescue response sa Coast Guard Clarin, MDRRMO Clarin o PNP Clarin aron mapangitaon ang nawala nga driver. Apan atol sa operasyon, nasaran nga luwas na di ay si Jeter og nakagawas ra gikan sa maong insidente. Sa maong hitabo, si Jeter Rusi nakaangkon lang og gagmayng samad samtang si Joseph walay seryosong samad na naangkon. Karon parehong ana-ana sa maayo nga kahimtang ang duha og gihatagan og saktong pagatiman og tabang sa mga otoridad. Ang insidente usa ka pahimangno sa mga motorista nga mag-amping gayud labi na sa pagtabok sa mga spillway o bahaon nga mga lugar. One TV Patrol.